Ka-journey, real talk ha. Daghan kay tag ipang-ampo. Daghan kay tag pangandoy. Pero usahay, wala ta naglihok. Nakasulay ba ka ani? Kapoy kayo ka sa trabaho. Kulang tulog. Walay klaro ang kwarta. Murag layo pa kayo imong damgo. Unya, maingon ka, Lord, kanus amon ko. Sakit gamay paminaw no? Pero tinuod. Ka-journey, daghan sa ato na ay pamilya nga gisaligan, na ay bills nga dili muhulat, na ay lawas nga gipasagdan tungod sa kabisi, na ay damgo pero permi na lang, sunod na lang. Dili katapulan, kapoy lang ka. Ako pod ka-journey, na ako'y panahon nga kusog kaay ko mangayo sa Ginoo pero walay klaro akong adlaw, walay routine, walay disiplina, walay focus. Unya, kabantay ko ang akong life wala na usab kay ako mismo wala nag-usab. Ani ang realization ako, ang pag-ampo walay pulos kung walay lihok. Ang kwarta dili mo sulbad sa tanang problema. Ang lawas nga walay disiplina, bisag daghan kwarta madaot gihapon. Ang Ginoo mohatag og direction pero ikaw gihapon ang mulakaw. Faith without action is dead. Ka-journey, dili kinahanglan mahal nga gym, mahal nga supplements. Sugdi lang, tulog sakto, inom tubig daghan, lakaw 20 to 30 minutes, unong soft drinks usahay. Ang lawas nimo mao ang sakyanan sa imong damgo. Kung guba ang sakyanan, bisan nindot ang destinasyon, dili ka kaabot. Real talk. Dili kwarta ang unang solusyon, kundi clarity, disiplina og sistema. Kung walay sistema, sweldo mo agira, negosyo mo agira, blessings mo agira gihapon. Ang kwarta mosunod kung ready na ang imong karakter. Daghan gusto mo dato pero dili ganahan maglista sa gasto. Daghan gusto healthy pero dili ganahan mo exercise og moinom daghan tubig. Daghan gusto blessed pero dili ganahan magbago og batasan. Ka-journey, paminawan ni. Ang Ginoo dili ATM, dili pud siya Jenny. Partner siya. Siya mohatag og hunahuna, oportunidad, kusog og oras. Ikaw ang mulihok, mo disiplina, magpili ug magpadayon. Ayaw na ang next 10 years. Ani lang. Unsay usa ka gamay nga lihok nga mahimo nimo karon, matulog sayo karong gabi, maglakaw ug mabuntag. Isulat ang imong gasto, maminaw og mga tarong nga content, magampo og mangutana. Lord, unsa akong buhaton karon? Gamaya pero adlaw-adlaw. Ka-journey, hinumdumi ni. Ang kinabuhi dili mausab tungod sa wish. Mausab tungod sa daily choice or habits. Dili ka late, dili ka behind, dili ka talunan, naka lang sa proseso. Health, money, faith, life, parihara og balaod. Disiplina karon, kalinaw ugma. Kung nakarelate ka ni ka-journey, like, i-share og comment padayon kay basin na kay ka-journey nga kinahanglan makadungog ani karon. Push yourself. Kaya kung dili ka mo push sa imong kagalingon, kinsa man dayo. Kaya kalimot, sa Philippians chapter 4 verse 13, I can do all things through Christ who gives me strength. Padayon, ka-journey.